Gitudlo isip bagong direktor sa National Bureau of Investigation kun NBI, si Assistant Director Angelito Magno, nunod sa pag-resign ni kanhi Director Jaime Santiago. Sumala sa naipos nga kasayuran sa XFM, daghan ang mga gikonsidera nga issue una pa man sa appointment ni Magno. Ang bagong hepe sa NBI kanhi Pangulo sa Information and Communication Technology Service kun ICTS sa NBI, din siya ang irresponsable sa mga teknolohikal nga aspeto sa operasyon sa ahensya. Nagsugod si Magno isip line agent sa NBI, busa pamilyar siya sa mga hagit sa field operation. Nagserbisyo sab siya isip Deputy Director for Investigative Service niadtong August 2024. Lakip ang pagpangita kang Bamban Mayor Alice Goo o kaban pang mga high-profile nga investigasyon. Gikumpirma ni Santiago niadtong Lunes nga gidawat sa presidente ang iyang irrevocable resignation. Suwala pa niini, ang opisyal nga kamanduan gipaabot ug gipagawas sa umaabot nga adlaw nga naghatag og gibugaton sa ahensya nga dunay bag-ong liderato. Nagpasalamat si Santiago sa mga kawani sa NBI sa ilang suporta ug dedikasyon atol sa iyang paglingkod og nang hinaot nga ilang ipadayon ang ilang matinud-anong pagserbisyo sa katawhan. Si Santiago usa ka retiradong huwes, gitudlo isip NBI Director niadtong Hunyo 2024 apan paglabay lang sa 2 ka bulan sa Agosto ni resign siya. Alang sa kayo sa Pilipino para sa Pilipinas, katropa mo sa balita, katropang Arnel Cortez, XFM News.